So karon mga kaigalaan, mo proceed na ta sa atong 10 minutes, dili na ta magpadugay-dugay pa. Atong akong ihatag ang panahon nga pagpamahayag kang Brother Paul Alima gikan sa Catholic Crusade Ministry. Brother Paul Alima, kung ready na ka ang imong 10 minutes, magsugod, go ahead. Okay, salamat kayo Brother Pard, ang atong moderator karong hapuna sa imong kabulkam. O maing hapon usab sa atong atbang nining mong debate, abra diri laik. Sa mga Katoliko o sa mga non-Catholics nga na subaybay ni ining maong debate, so mayong hapon o welcome kanatong tanan. So dahil sa mga request no na sa mga Tagalog na pwede ba daw ang presentation ay haluan ng Tagalog para mas lubos silang maintindihan. So, sa aking presentation po sa hapong ito ay i-present ko po ang paksa sa wika po na Tagalog o Pambansa. So, ang atong tema, pamatud-an nga ang adlaw sa Ginoo sa pinadayag uno Diyes Domingo, sumala sa litra por litra nga babasa sa Biblia. So, obligasyon ko sa hapon na ito, napatunayan na ang araw ng Panginoon o Lord's Day sa Revelation chapter 1 verse 10 ay Linggo, sangayon sa litra por litra na mabasa sa Biblia. Ang original proposal ko po sa ating butihing mga SDE brothers ay counter proposition tana ang type of debate. Ibig sabihin, hindi lang sana ako ang magpapatunay na Linggo ang Lord's Day sa Revelation 1:10. Pati rin sila magpapatunay din sana na Saturday ang Lord's Day sa specific na verse sa Revelation 1:10. But nag-inhibit po ang SDE debaters at gusto nila na dagdagan ng referensya. So that is an indication that using Bible alone on their part is not sufficient to establish their claim that the Lord's Day in Revelation chapter 1 verse 10 is explicitly Saturday. Kaya need nila ang referensya. Pero sa atin, kahit walang referensya, doon na lang tayo sa Biblia ay mapapatunayan po natin ang paksang ito na yung Lord's Day sa Revelation 1:10 ay Domingo, Linggo o Sunday. Sa paksang ito, hindi po namin diskusyonan kung may Lord's Day ba doon sa 1:10. Sapagkat kaming mga Katoliko at ang mga Seventh-day Adventist Church ay naniniwala naman na talagang Lord's Day yung Revelation 1:10. Ang subject matter lang sa debate na ito, kung yung Lord's Day ba dyan ay Sunday ba? So, doon po ang area na pagdidebatehan. Kung Sunday ba o hindi. Kung sana siya ay sumang-ayon sa counter proposition, so ang body of proof sana, i-prove nila nga Saturday. Pero ako lang ngayon ang mag-prove noon na ito ay Sunday. So sa ating paksa, ginamit natin ang kataga na Domingo. At alam naman natin na ang Domingo ay Spanish word. Kaya basahin natin sa Spanish Bible. Kasi merong mga tanong na tinatawag natin ang nature na abnormality na question. Yun bang maghanap ka ng isang kataga na hindi normal na hanapin doon sa isang area? Halimbawa, pag magtanong ka ng saging sa English, hindi mo mabasa yung saging. Sapagkat sa English, banana yon. Ganon din ang banana, huwag mong hanapin sa Spanish. Sapagkat platano yung banana. So kaya mayroong mga tanong na tinatawag natin ang nature na abnormality. Na hindi po dapat normal itanong. So sa ating saksa, maliwanag na Domingo. At ang Domingo po ay Spanish word. Kaya, basahin natin sa Bibliyang Espanyol. Kung mababasa ba litra por litra, ang Domingo doon sa Revelation chapter 1 verse 10.
So, subukan ko noon na mag-present ng versikulo. So, dito sa ating screen. So, ang una kong basahin, sapagkat obligasyon ko sa hapong ito, nabasahin litra po litra ang Domingo sa Biblia. So, pinapauna ko na po na yung Domingo ay Spanish word yon. Kaya, basahin natin ang Spanish Bible. Ang aking unahin na basahin ay Biblia de Navarra, Edisyon Popular. Ano ang ating mababasa? Kai en extasis un Domingo oi destras de mi una gran voz kuma una mumpeta. So, ang tanong, nabasa ba yung Domingo? Ah, nabasa. Nabasa sa tinatawag natin na Biblia Espanyol. Ngayon, dahil po ang Cebuano ay nag-adapt po tayo ng Spanish word, kaya mababasa rin sa pinadayag 1G ang Domingo sa Bibliyang Cebuano. So, hanapin po muna yung Bibliyang Cebuano. Dito sa ang tulong sa Diyos, Biblica version, nakita ba dyan, Brother Parts? Yes, bro. Yes, bro. So, basahin ko ang pinadayag 1G sa ang tulong sa Diyos Biblica. Sa adlaw nga Domingo, gigamhan ako sa Espiritu Santo o nadunggan ko ang makusog na tingog daw trompeta dapit sa akong lipod. So, nababasa natin yung Domingo. Ang salin na ito ay hindi po sa Katoliko to salin, no? Sa Protestante ito na transmisyon. Ngayon, pangatlo, ang Santos na Biblia. Ang Biblia na ito ay ginagamit din ng mga Seventh Adventist. So marami akong mga relatives. Palagi akong kinukulit, Brad Paul. Mag-secure nga kami ng ang Santos na Biblia. So kahit ang mga Seventh Adventist ay paborito nila at gustong-gusto nila ang version din na ito. So ang Santos na Biblia, mabasa nato no sa pinadayag Revelation 1:10, nadinha ako sa Espiritu sa adlang Domingo o nakadungog sa likod na kong tingog na dako daw sa trompeta. Last so, 2 minutes. Last 2 minutes. Nabasa natin na yung Domingo ay mababasa talaga sa Biblia. So, dito pa lang ay na-probe ko na na mabasa litra por litra ang Domingo sa Biblia. So, mamaya, meron pa akong 10 minutes, i-continue ko ito mamaya, itong pagbabasa ko ng mga talata ng Biblia na mababasa litra por litra sa Biblia. Siguro ang isa sa makatanungan ni Mr. Laig mamaya, baka ba siya na magtanong ng isang tanong na ang nature ay abnormality? Ano yon? Baka sabihin niya, Brad Paul, mabasa ba ang Domingo sa Greek? Pinapauna ko na na yung tanong na yon, ang nature na is abnormality. Bakit? Sa aking presentasyon, ang Domingo ay Spanish. Kaya sa Spanish Bible natin babasahin. Ang Lord's Day, hindi mo mababasa sa Greek. Sapagkat yung Lord's Day, English yon. Ang adlaw sa Ginoo, di na mabasa sa Tagalog. Kaya Bisaya man ang adlaw sa Ginoo. Ang araw ng Panginoon ay hindi mababasa sa English. Sapagkat ang araw ng Panginoon ay Tagalog. Kaya naway naintindihan ng aking katunggali sa debating ito, baka gamitin niya ang abnormality na question, ating itutuwid yan sa normal na tanong. So dahil ang Domingo ay Spanish, so ang normal dapat sa Spanish Bible natin babasahin. So kung may konting oras pa ako sa aking first constructive speech. Okay, time. Wala na, Bro Paul. Nahurot na ang imong 10 minutes. Okay, salamat. Bro. Okay, daghang salamat, Iksoong Paul Alima, sa imong presentation, sa imong gigamit nga 10 minutes. Okay, Brother Jerry Laig from Seventh-day Adventist Church, is the defender. Ready na ka mangutana, bro? Okay, bro. Okay, ready na magkamangutana, mga kagalaan, atong paminawon ang cross-examination karong taknaa, Brother Jerry Laig, puhatag sa iyang cross-examination. Okay, salamat kayo. Itong mapinanggaon niya, moderator,
Og maayong hapon sa nimo brother Paul Alima. Unang pangutana, dili malalis nga ikaw nagpamatuod nga adlaw sa Ginoo pinadayag uno Jesus Domingo litra por litra mabasa sa Biblia. Pangutana, nasayod ka ba Mr. Alima nga ang pulong Biblia old anyo? Nasayod ka na wala tubag? Ang Biblia old anyo pero particular ang atong paksa ay Revelation 1:10. So doon sa Revelation 1:10 ay litra po litra ko po na napresentar na yung Lord's Day dyan ay Domingo sangayon sa Bibliang Espanyol, Bibliang Cebuano. So nasagot ang tanong, kunod tanong, Mr. Lai. Nasayod ka ba? Dito ka sa ang categorical Brad Paul. Okay. Parang di ko mo object. Kaya akong pagutana, nasayod ka ba nga ang imong gingon diri nga litra po litra mabasa sa Biblia? Nasayod ka ba nga ang Biblia old and new? Nasayod o wala? Lito ka sa unya mudason kong pangutana. Nasayod ko nga ang Bible is old and new, pero ang atong tema particular uno Jesus sa Revelation, i-prove na ko nga sandi ng adlaw sa Ginoo. Ako nang na-prove sa akong first constructive speech. Next question, Mr. Lai. Kunod pangutana. Kaya matod pa nimo, nasayod ka nga ang Biblia old and new. Nasayod ka ba usab nga ang Old Testament walay pinadaigonodges? Nasayod ka na wala tubag? Aw, ang Old Testament kay New Testament man ang akong i-prove na 1:10. So kanang New Testament sa 1:10 sa Revelation, diha ang akong subject matter na akong i-prove nga Domingo ng Lord's Day. O sa ako nang giingon, na-probe ko na po sa aking first constructive speech. Objection, Mr. Moderator. Okay, okay, objection, go ahead. Objection. Okay, objection, go ahead. Categorical poll para nga dili ko mag-ano. Ang akong pangutana, kay unang pangutana, na sayod man di ay kang ang Biblia, kay sumala mas litra po litra mabasa sa Biblia. Duha lang, old and new. Sayod gana. Ang akong pangutana ikaduha, tubagon sa nimo ang kategorikal. Akong balikon ha, para mutubag na kaditso. Ang akong kategorikal kay nasayod man ka nga ang Biblia old and new. Nasayod ba usab ka nga ang Old Testament walay pinadayag o no Jesus? Nasayod gana na wala. Okay, moderator's time. Tubag. Objection time, 8 minutes and 3 seconds. Brother Paul, aduna kay nabilin nga 32 seconds to complete your 1 minute. Go ahead, Brother Paul. Kung naminaw ka lang sa akong 1 minute na tubag, sinabi ko na sa iyo na yung Revelation ay New Testament. Kaya implied na po iyon na bakit magtanong ka doon sa old ng Revelation, nasa New Testament naman ang Revelation. Kaya dito ako sa aking paksa as affirmative, tungkulin ko na i-prove na sandi yung Revelation 1:10 at doon sana magtanong ka as negative. Sunod na tanong. Sunod na tanong. Karon kay wala man di ay sa Old Testament ang pinadayag uno Jesus. Ang kuno na nimo nga ang imo di ay litra po litra mabasa sa Biblia, dili gyud sa Biblia kundi sa usa lang ka bersikulo. Tama o mali? Pakisagot. Ang Revelation 1:10 part sa Bible. Hindi ako lumabas sa Biblia. Hindi naman ibig sabihin na from Genesis 1:1 up to Revelation doon ko i-prove. Ang Revelation 1:10 ay bahagi ng Biblia. Kaya doon ko po pinatunayan ang aking affirmative proposition na yung Lord's Day sa Revelation 1:10 ay Sunday o Domingo. At na-probe ko na iyon, Mr. Laig. I-target lang ang question mo doon sa proposition na aking ipinatayo. Ang akong pagutan na clarificatory sa wala pa ko mag-cross-examine ni mo, kay imong gigamit litra po litra mabasa sa Biblia ni angkon gana nga pinadayag lang. Muna ang pangutana, ang kuno na nimo nga ang imong litra po litrang mabasa sa Biblia, dili gayod Biblia, kabahin lang sa Biblia. Dili ba? Tama o mali? Ipakisagot lang sa kategorikal, kaibigan.
correct yan sapagkat yung Revelation 1:10 ay bahagi ng Biblia. Hindi naman ibig sabihin na ang buong Biblia na verse is ipasok mo doon sa 1:10. Yung Revelation 1:10, hindi pwede mong i-deny, Brad Jerry Laig, na bahagi yon ng Biblia. Sunod na tanong. Sunod. Napagutan na. Ang imong tema dili bahagi ng Biblia, kaibigan. Ang imong tema litra po litra mabasa sa Biblia. Muna kay angkon naman ka nga way pinadiagology sa Old Testament. Angkon po ka nga way Lord's Day diha sa Old Testament. Ang pangutana, o yun ka nga ang imong tema sumala sa litra po litrang mabasa sa Biblia o dili kabahin sa Biblia? Tubag. Kaya nga, ginamit ko itong Biblia de Navarra kasi bahagi ang Revelation 1:10 sa Bibliang ito. So, wala, ayaw ihiktin imong huna-huna, Brad Jerry, nga sa tibuok Biblia, dili man tibuok Biblia, wa man po nag-ingon nga pamatuda sa tibuok Biblia. Ang ato diha, part man ang Revelation 1:10 sa Biblia, kaya nasakop siya sa Biblia. Hindi ibig sabihin, ang paksa sabihin ko na patunayan, na ang Lord's Day sa Revelation 1:10 ay litra po litra Domingo sa buong Biblia. Sa Biblia. Kaya wag mong dagdagan na dahil part ng Bible, hindi po tanggapin. Yung Revelation 1:10, bahagi yun ang Biblia. Sunod na tanong. Lagi, bahagi, lagi. Pero ang imong ipamahayag, Biblia. Sumala sa litra po litra mabasa sa Biblia. Muna nga, gidasunan di kagpangutana. Tubaga lang ang akong kategorikal. No, okay, naaman na sa itong rules. Aya ka mo emphasize. Karon kay dili man imo mabasa di ay, bisag sa Old Testament, isag-isa lang, pwede mo mabasa, kabahin lang ang pangutana, o yun ka. Nga ang imo di ay, hindi pa matudan, kabahin lang sa Biblia, o dili mabasa litra po litra sa Old Testament ng mga Biblia. O yun o dili? Ang tubag. Revelation 1:10, o yun na nato nga part na sa Biblia. So, even ikaw, mo yun ka nga part na sa Bible. Does not mean na doon mo ako dalhin doon sa old sapagkat 1:10 ang context. So, Mr. Laig, na-prove ko na po na yung 1:10 sa Revelation ay Domingo. Dito sa Biblia de Navarra, dito sa Cebuano Bible, so tatlong Biblia na ang ginagamit ko. So, na-prove ko na Domingo yun. So, magtanong ka sang ayon sa aking ipinresenta na ibibigyan. Next question. Bago lang mo gisulti, Brother Paul Alima, nga kung Spanish, Spanish. Hindi na mabasa din na ang uban. Kay kung English, di mabasa ang Domingo. Kung Grego, di mabasa. Sumala sa mong gisulti. Ang pangutana, o yun ka ba nga ang imong tema specific pinadayag onoges binisaya o yun ka o dili ka o yun tubag ang Domingo pwede na siya kinatsila pwede po na siya binisaya kaya may adapt man tagbisaya ang mga bisaya so pag mato na sa lain nga language so malahi na ang word diha but synonymous na gihapon siya. Different lang ang iyang mga names, but the same lang ang meaning. So, Domingo man, Linggo, Sunday, the same lang na siya, Brad Jerry. So, pakitubag sa categorical, bro, Paul. Muragwa ka manag sa categorical ba? Ang imong nandan, lecture na siguro. Mr. Moderator, pakitubag lang ha. Balik na ba? Balik ko na ba? Isang kapal. Moderator's time. Mag-commentary. So, kakong okay. Iulat, hindi ang imong komentaryo, ang hinintay ko dito, hindi yung komentary mo, Brad Jerry, yung tanong mo. Okay, moderator's time, moderator's time, moderator's time. Brad Paul, naapakay nabilin nga 30 seconds. Ni-consume kag 30 seconds. Nangayo siya sa categorical Brad Paul. Pwede pa nimo ipadayon ang imong 30 seconds to complete your 1 minute. Categorical Brad Paul? Tumaga, categorical. Balikon? Okay. Balikan okay, na lang, Brad Jerry. By the way, naka-time post na sa last 2 minutes. Objection time, last 2 minutes. Go ahead, bro, Jerry. Okay, iyang gilito kaganiha, Mr. Moderator, Brad Paul, nga lahi-lahi ang pinulungan. Pero sayang tima, gi-specific niya, pinadayag onoges.
sa punong nga Bibliyang pinadayag o nojis, gilitok mong gidimone, ang pangutana, uyon ka ba o dili ka uyon na ang Domingo dili mabasa sa Bibliyang pinadayag o nojis, nga gi-specific ni mong pinadayag gayod, dili gipadayag, pinadayag. Uyon ka o dili ka uyon, categorical. Mabasa lagi na sa Revelation 1:10, mapinadayag ba na o gipadayag, mabasa na na Domingo. Objection, objection. Ipatubag siya ang kategorikal naan. Ipatubag siya ang kategorikal. Para nga, okay. Bilit na malangan. Bro, uyon man siya bro, nga mabasa sa sa Biblia, pinadayag uno Jesus. Una ang iyan tubag bro, unsa man ang kategorikal. Klaruhan daw bro, Jerry. Sa kategorikal, kaya iyan mong gi-emphasize sa objection sa ko ha. Mr. Moderator, nga managlahi ang pinulungan, doon ay Spanish, doon ay Ubandiya, gipadayag, gipinadayag. Pero iya, gi-specific niya, pinadayag o no Jesus. Muna nga, gipangutana na ko siya, kay naaman tayo Bibliyang pinadayag, pinadayag gayon, no? Pinadayag, kini, o no Jesus. Dili na to mabasa dia ang Domingo, nga imong gipasaligan nga litra po litra. Ang kategorikal na ko, tinood ni o dili tinood? Bro Jerry, kadali lang, moderator's time, klaruhon lang ako, nagkutlo baka laing version? Ako lang klaruhon, laing version ba na? Nagkuhan ako sa iya nga pinadayag, nagkuhan ako pinadayag sa iyang tema. Okay, kaya nagtema na siya, specific man siya bro, Roland, nag-specific siya pinadayag, o niya, gilitok mong ganyan ang lalaing pinulungan niya, pero specific niya ang pinadayag. Okay. Naman tayo mga Bible nga pinadayag, muna nga, ako siyang suklan sa tema, kaya iya mang specific nga pinadayag. Wala ako sa gipadayag, Revelation ng uban pa, kining iyang gipasalig din eh. Muna nga akong pangutana, uyon ba siya, nga sa pulong Bibliyang pinadayag na binisaya, dili mabasa ang Domingo diyang iyang gipasalig nga litra po litra. Uyon okay. O dili, ipatubag ang pangutana. Mr. Moderator, counter objection. Kanang pinadayag, ipadayag, Revelation, Apokalipsis, disembra na siya. So dili siya pwede ikahon ni mo ang isang question sa usang pangutan na diha lang sa title nga pinadayag. Ang ako, Revelation 1:10, kung nasayod ka sa akong statement, ni gamit kong English, ayaw gin ibutang dyan, pinadayag lang yun. Kada dyan gipadayag. Revelation man gihapon na. Kanang Apokalipsis. Revelation gihapon na siya. Okay. So ang akong standing, ako nang naprobe, ang imong question is moderator's time. Paminaw sa. Ang akong gipresente rin, Revelation 1:10, ma-change man ng title niya nga gipadayag, pinadayag, Revelation, Apokalipsis, gikapadayagan, unsa-unsa na siya, disimar na siyang isa kalibro, Revelation 1:10. Okay. So diha sa Revelation 1:10, ako na kadali lang ha. Moderator's time sa, moderator's time. Bro, Jerry, kanang itong nga Biblia nga imong gigamit diha, question ana, pinadayag, pinadayag na pulong Biblia? Tama ba? Ako lang klaruhon. Oh, Bible Society, bro. Klaruhon lang ako unsa nga version na imong gigamit. Kung diha ang imong specific na pangutan na sa Revelation 1:10. Klaruhon lang ako, kaya napa may 30 seconds ka nabili, no? Kuhanin siya ng gikan sa gitawag o Philippine Bible Society. Gikan sa King James. Okay. Bro Paul, ako, nakuha na ako, no? Sa King James Version nga iyang gibasa, Bro Paul, mabasa ba diha sa pinadayag uno Jesus ang Domingo, letra por letra? Kana okay. Ako nasabihan. Ako, 30 seconds, Bro Paul. Bro Paul, 30 seconds. Mabasa ba din? Wala ko magamit, counter objection, Mr. Moderator. Okay. Wala ko magamit ng iyang... nag-present na ko ako as affirmative. So din is akong yes. Gi-probe, na-probe na nako nga Domingo. So dili siya mangutan, nagbangag man siya glain nga butas. Diri ka mo, diri, so nga ganing akong gi-present. So nga ganing akong gi-present. Ayaw maghihim yung presentation. Okay, kadali lang ha. Kadali lang, Bro Paul. Kadali lang, okay. Moderator's time, no? Bro Paul, naamanggod sa atong rules nga rule number 8.
isag unsang version sa Biblia pagadawaton. Okay, so pasok ang new King James Version Cebuano from Philippine Bible Society. So aduna pa kay 30 segundos Bro Paul nga tubagon ang iyang pangutana. Counter objection, Mr. Moderator. Kung, yes, yes. Kung atong roles dawaton ang tanang translation, kini di ay. Yes, yes. Correct, ah. Correct, correct. So, hindi naman ang pangutana. So, hindi siya siya pangutana. Kung negative siya, hindi siya pangutana. Iyan yung pungkagon. Nga okay. Dili, Domingo, dari sa... Kay, dawaton makaantanan ng mga translation. Okay. Okay, correct, correct. Nasabdan ako na, Bro Paul, pero naamagot na sa cross-examination karon. Gigamit lang siya o King James Version. Nga gigamit lang po niya ang rule number 8 na to, nga tanang version sa Biblia. So, ang pakutana, Bro Paul, sa Osaka version sa King James Version, si Buano, pabasa ba ang Domingo sa pinadayag Uno Gis? O, kana lang diya, Bro Paul. So, okay. Sabag. Okay, go ahead, Bro Paul. Gigamit nga translation, gigamit o formal correspondence adlaw sa Ginoo. Pero kung migamit sa pamantayan ng pagsalin na dynamic equivalence, muna'y mabasa din ni ang Domingo. So, sorry pangutana, Mr. Jerry. Pero pangutana, ako mulabag sa kuna, kaya pinadayag ang imong gingundre sa imong tema. Dili gipadayag, pinadayag, kaya natay Bible nga pinadayag. Karon ang ko naman ka nga dili mabasa, o yun ka na nga dili mabasa, litra po litra, sa gipasalig nimong pinadayag sa King James nga gihubad og Binisaya, ang kuno na nimo nga dili day mabasa litra po litra ang imong tema sa gipasalig nimong pinadayag, ang kunon o dili categorical nabasa ra nako nga Domingo. So Revelation 1:10 mapinadayag man na gipadayag, wala man ko mag-ingon badjeri nga diha gyud sa pinadayag yon nga title kana gong gipadayag Revelation, Apokalipsis, sa mga nag-study og Bible, disimra na siya nga libro. So, dili ko mo yun sa imong huna-huna, kay imong manang huna-huna, na-prove na ko gamit ang Biblia, kay naaman sa atong role, nga gamiton, magamit, madawat ang tanang bahin sa Biblia. So, unsa man ang klasiya sa Bible, gipadayag man na, pinadayag, Revelation, Apokalipsis, basta na ay nabasang Domingo, na-prove na ko na sa atong first time. Okay, moderator's time. Last two questions na lang, bro. Last two questions na lang. Okay, salamat kayo. Unang pag-utana sa duha ka question. Imong gipasalig nga pinadayag o nga imong manggilitok gud ganiha nga managlahi-lahi ang pinulungan. Managlahi-lahi ang pinulungan. Wala ko magtumo-tumo kay akong gibasa lang ang imong topiko pinadayag uno Jesus. Wala da ay mabasa nga litra po litrang Domingo. Pangutana, sa King James Version Binisaya, o yun ka nga ang imong tema, wakabarog? Tubag. Wala ko magamit, anak nga imong giingon. As affirmative, niasa ako ang burden of proof na nabasa nako sa tulo pa lang ka Spanish Bible, Cebuano Bible, sa Revelation 1:10 na Domingo. So lahi po ng imong opinion nga diha gyud ka sa gipadayag. So naaman sa atong tanan nga mga Bible translation dawaton, so akong na-probe Mr. Laig ang Domingo og klaro og tataw na ikaw lang ang misopak nga wala nako na-probe. So na pangutana, last nga pangutana. Abi nimo Bro Paul, premise pa niya. Wala ko maghimog laing version dinhi lang sa imong gipamatuod. Ikaw may naghimog imong laing version. Tuod gidawat ang tanang bersyon, pero naamanggod sa roles na to nga dili ta mulabag sa tema nga atong gipamatud-an. Muna nga tubagon lang unta nimo ang akong pangutana. Pinadayag may gigamit nimo, o yun ka ba nga dili mabasa di ang imong gipasalig nga litra po litra nga Domingo kay lagi King James man? O yun ka ba nga dili makabarog ang imong topiko ni ining bersyon sa Biblia nga King James nga gihubad og Binasaya? O yun o dili? Tubaga lang, categorical. Hopa ko, Mr. Laig, sa imong opinion. Kaya ang imong opinion, kanang gipadayag na yun, wala ko magamit lang isa ka bersyon, daghan nga bersyon. O akong naprobe kanang Revelation 1:10, naadiha ang Domingo. So ayaw ko dada sa imong opinion nga imong man opinion. So ang ako, ni-present na ko, base po sa Bible, 1:10, ipadayag man na, Revelation, Apokalipsis, disimpra man na sila nga libro,
ayaw paghimog standard. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection. Itutubag sa ang categorical, Mr. Moderator. Itutubag sa categorical. Tubaga. Ang iyang gitubag, dili siya uyon sa imong opinion, kay imo man ang opinion. Okay? So, dili siya uyon. Mr. Moderator, wa man ko mangutana sa akong opinion. Sa iya man, oh, tinadayag ko no, Kadali lang ha, moderator's time sa, moderator's time. Kadali lang bro, wala, moderator's time sa. Dili siya uyon bro, Jerry. No? Klaro ba na bro, Paul? Ako lang klarohon. Okay, muna bro, bro. Okay, kadali lang bro, Paul. Muna ang nisulti siya, dili siya uyon. Subot pasabot ato, gidritso lang niya pag istorya bro, Jerry ba nga, dili siya uyon sa imong opinion. Pero, sa kategorikal niya, otong yung gingon nga, dili uyon. Counter objection, bro. Paul? Ano man good, Mr. Moderator? Kanang revelation man good. Muna ako ipauna siya. Nga depende na sa language ay gamit. Pero kanang revelation, apokalipsis, pinadayag, ipadayag, kung saan na siya nga title ang nga libro, December na siya, Mr. La. Ikinala pa ba kang lecturean, anak? Nga December na siya nga libro. One ten, na-prove na ko, nga Sunday. So ayaw pagbangag og imong kaugalingon nga butas, diri ka sa akong gipresent nga akong moderator's mito, time nga Domingo ang 110 sa Revelation. Moderator's time. Karuhon ako bro Paul para po sa in fairness sa mga naminaw, ang categorical nimo sa iyang categorical question dili ka uyon. Dili. Okay, naa pa kay 31 seconds to complete your 1 minute brother Paul. Ang tubag sa categorical dili uyon. Brother Jerry, in fairness lang para sa naminaw, padayon sa pagtubag, bro, Paul, sa last question, sa last answer. Go ahead. Dili ko uyon, nga naman, nakasabot man ko, kanang revelation, pwede na tawagong ng apokalipsis, pwede na tawagong pinadayag, o gipadayag, o unsa na nga title. Pero, part na siya sa Biblia. O akong na-present, ginamit ang Spanish Bible o Cebuano Bible, na kanang Revelation 1:10, mabasa gyud diha ang Domingo. So mao nang imong problema Brad Jerry nga imong i-deny. Sulod pangutana. Oh, okay, daghang salamat Brother Paul Alima sa pagtubag sa tanang pangutana ni Brother Jerry Laeg sa Seventh-day Adventist Church. Okay, matod pa ni okay, tubag man niya. Floor Jan Hilot, pala si question is the 8 tarungan ninyo og karaw. Bunibunoks, naunsa naman ni Silaig, asa na di ay pakita ang revelation sa newspaper? Okay, matod pa ni Dudes Putian Dunal, katawanan man ni si Brad Jerry. Nganong naabot naman siya sa Old Testament, ngayon New Testament man ang gihisgutan. Jun Tigoy, inigayod si Jerry Laig, Revelation 1:10 na ang mabasa sa Biblia. Holy Angels, magkatawa man taani. Rodrigo Ferolino Silandrahon. Amen bro Paul, watching from Jeddah KSA. So shout out guys taga Jeddah KSA. Huwag ka lang akong amigo po diha nga si Jennifer Pagunsan diha sa Middle East, sa Saudi. Paayo ni kay makadawat taani og dugang pangakasayuran. Salamat brother Paul sa pagdepensa sa atong gisunod kasimbahan nga tinukod mismo ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Happy Easter Sunday everyone. Okay, so Felix Atay, naunsa naman nga pangutana? Okay, so daghang salamat sa mga nag-comment. So karon ato paminawon karon ang negative stand sa atong ang atong ang pagnigar sa negative side nga si Brother Jerry Laeg sa pagtingkay sa kamatuoran o sa ka-defensor Adventista. So 10 minutes Brother Jerry, kung ready ka, mudagan ang imong oras. Okay, salamat kayo sa atong moderator nga pagtawad sa moderator. Ya, walay gilabanan gawas sa kamatuoran. Walay gilabanan og naalang sa tunga. Bisan to og Katoliko siya, Katolik Defender. Pero saludo kami sa imo tungod kay ang mga rules ato ginagamiton. Ako wakoy gilabag. Wakoy gilabag kay nagagadra ko sa iyang gipamatuod. Onya ni bungat manggod si Paul Alima nya dili na mabasa ng Domingo ngadto sa Iglesia kay
sandi naman na siya. But pasabot gigamit niya ang mga version. Ako igaw lang kong naghiling unya gipangutanan ako siya nga si King James version nga gihubad og binisaya sa Bible Society pinadayag uno Jesus gayud sumala sa iyang giingon dire. Sa iyang tema pinadayag uno Jesus. Nga Domingo litra po litra ako siyang gipangutanan. Uyon ka ba nga dili mabasa ang litra Domingo sa gipasalig nimo sa pinadayag uno Jesus? Grabing lihay mga kaigsoonan. Nga may pagtubag nga dili bitaw diya mabasa. Ni adire mabasa sa ako dinhi. Oh. Pila may pagunana, kinanglan tubagon yun ang kategorikal. Ayha ka mo aron ba nga walay mga objection. Kay mao mong guni dagan ron kuno nga mag tipas-tipas ta maglabag ta sa atong nga debate dunay dagang objection. Mao na nga giklaro na ko ha. Gitubag na gid niya nga walay nabasa diha. Pinadayag uno Jesus ang nabasa lang niya adlaw sa Ginoo. But pasabot bagsak mga kaigsunan ang gingon niya nga mabasa litra po litra o litra po litra mabasa sa Biblia. Daghang kay nagkomentaryo nga ano ko nung nangutana kung pinadayag uno Jesus sa Old Testament. Sumala sa gipasalig. O sa muna yung Old Testament, dili Biblia. Imong gilitok pinadayag uno Jesus pero wa ka magingon nga parte lang sa Biblia ang imong gilitok sumala sa Biblia. Ha? Sumala sa Biblia. O gaako kang gipangutana nga kanang Biblia Old Testament o yun ka ba? O yun ka. Muna nangutana ko kay sumala mas Biblia may pinadayag uno Jesus ba sa Old Testament? Kana ang akong pangutana mga kapaglaw mga kaigsunan gitawag na siya og clarificatory question. Wala pa ko mag-cross-examine. Ako lang gikuha ang iyang tema kung unsa ba ang iyang gipasabot. Dili di ay sumala sa Biblia ang iyang gipasabot. Sumala sa parte sa Biblia. Naaraman di ay na. Ano nga man mo gibutang diha? Di na-question ka. Unya, gigamit pa nimo ang pinadayag. May pinagamit ka og kining gipadayag. May lahat ng version biya. Gi-specific ni mo. Ha? Mr. Paul Alima nga pinadaya gayon. Muna nga dili ka kamahay. Nga dili na kumugawa, sumala gayon sa topiko nga imong gipasalig, pinadayag. Kumudagandagan ka ng mga Espanyol, imo na ng problema, kaya dili na pinadayag ang marka diya. Ikaw rin nagsulti nga dili gyud na pareho kay Spanish guna. Unsa na may pipa sa Spanish? Siguro, mangutana lang ka siguro nga, kining revelation o yung kang pinadayag mo. Awa, manay problema. Pero specific ni mo, nga pinadayag gayon, muna akong gihulat. Kanos amana ni mo basahon sa King James Version Binisaya, kaya ko manay, maunay kingo ni Padre Gitgano nga, ang King James Version, Brad Giller, maunay pinakadool sa kining gitawag o kanang adool sa original nga pinulungan. Unya karon imong gipasalig nga pinadayag uno Jesus sa King James, why nabasa nimo nga nisupak pa ka? Uyon ka ba nini o supak ka? Nisupak ka. Unya, why nabasa nimo sa King James? Yun, nisupak man ka nga wa may nabasa dito. Uyon unta ka nga o uyon ko nga dili diya mabasa. Dili nimo mabasa litra po litra busa ang imong pagpabarog sa unang barog bagsak kay kanang imong gipangbasa mga Spanish na ug dili ka kakita diya og pinadayag ang marka sumala sa imong gipasalig Mr. Paul Alima. Muna magbantay talaga sa atong tema kay nagtuo ta nga mudaogay gyud ta pero dili kay ngano man nakatunong mangka og kining maayo mo susi pud anang imong tema kay gibutang pa na nimo nga sumala sa gipadayag uno Jesus wala tay debate ano ay di na ko makigdebate nimo ana ngano man nabay inyong mga gitawag og mga Biblia nga wala na sa original gipun ana lang wala gitawag matud pa sa gigamit sa akong amigo nga debaters sa inyo nga pare matod pa, ayaw na gamita kay
mga parapres na, mga bugos na. Oh, ang atong gamiton, ang pinakaduol mao ang King James Version. Git gano ang nagsulti na na, natay record na. Ha? Natay record na. Ang pinakaduol, Brother Guillermo, pakana mao ang King James Version. Wala ka dihay nabasa sa pinakaduol nga hubad sa Grego nga tiunang pinulungan. Adto na mo dagan sa inyong Biblia nga wala na di nakabalik sa orihinal nga mga pinulungan. Dili nakabalik. Nga naman, ang saong pagbalik, anak ni mo? Nga ang imong Domingo, Lord, sato pa, ang imong Domingo, Ginoo. Dili, suwaing kayo mga kaigsuunan. Ha? Ang adlaw-adlaw sa Ginoo, o nga dito sa ubang version, Domingo, but pasabot ang imong Lord, Domingo. Una, supa ko ana mga kaigsuunan, bisa pa nagbasaho nimo sa mga parapres ninyo. Basaho ninyo na sa inyong bugos na Biblia. Di ko mo yun, ana. Kay ang akong gibarugan din eh, kining imong pinadayag onoges sa King James Version kini, Mr. Alimo. Muna'y nakuhaan nimo diha, muna'y nakakuhaan nimo, kay gibutangan nimo og specific gayod pinadayag onoges. Muna'y dako nga pagtulunan mga kaigsunan, kung mahimo kang mga debatidor, bantayan nimo ang grammar sa imong gipamatuod. Ako kay ang klaro pagkasulti, negative ko. Bisa kung sabay ko nimo supak kiguan, kay negative ko. Nga naman, samot na gyud nga wala. Wala gyud, bisa dudool na lang sa gitawag og hubad sa Gregong pinulungan. Walay nabasa din ha, nga gipasalig ni Paul Alima nga litra po litra mabasa sa Biblia. Oh, siguro mangutana na siya mga kaigsunan niya. Hining uban kay ato maning gidawat man nato tanang version o yon kang Domingo. Pero wala po diya ang imong gipasalig nga pinadayag. Bagsak yapon. Ngano man nagtumbok man kag pinadayag god, nagtumbok ka. Kanang imong gipangbasa dili na na pinadayag ang tawag ana. Dili na na. Kay gitumbok nimo gi-specific nimo King James Version binisaya. Niay ako dire mga kaigsoonan pinadaya kayo. Ako gisusi dire mga igsoon kay sumala sa topiko, no? Di sana ta matuglain. Ingon dire. Sa Jesus. Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu. O asa namang Domingo dire? Nga gipasalig pinadayag o no Jesus. Wala mga kaigsuunan. Ha? Wala mga igsuon. O niya sa iyang tema, kumplito kayo. Adlaw sa Ginoo, pinadayag o no Jesus, Domingo. Karon gibasa na kung pinadayag, wala. Akong gipangutana, uyon ka sa pinadayag o no Jesus sa King James Version, hinubad o binisaya, dili mabasa, litra po litra ang imong gipasalig. Uyon o supak? Supak siya. Na naaday mabasa, kay supak man siya. Naaday mabasa, na, sige. Sige. Ato nang iikon, ato nang gitawag og challenge question. Kung naaba na sa duol sa hubad sa Grego nga King James Version, hinubad og binisaya nga pinadayag. Wala ka diay nabasa. Busa sa imong pasalig nga litra po litra mabasa sa Biblia, bakyas ka diha. Igsoong Paul Alima. Pakyas ka diya. Kaya pakyas mong gawa pakakababarog. Siguro sa sunod ni mong barog, basi makapabarog na ka. Sa karong barog ni mo, wala. Gi-question ti ka, gi-cross-examine, primero, gi-examine, then gi-cross-examine, ang imong topiko, wala ka pasar, kay wala'y nabasa sa pinadayag uno Jesus, King James Version, hinubad o binisaya. Wala'y mabasa. Kanang imong gibasa, mga para-praise ka na, ngano man, namay original, nganong gipunan man. Di man na pwede nga ang Lord Ginoo, ang Ginoo mahimong Domingo. Pili na siya pwede, mga kaigsunan. Sa ato pa, pagano na ta, nagsimba tag-adlaw. Pili na siya pwede nga ang imong Domingo, maunang Lord. Huwag na niya adlaw sa Ginoo, niya adlong Domingo. But pasabot, ang imong Domingo, mo'y Lord. Na, tama nang mapagano mo, ano, nagsimba mo adlaw.
dili na siya makapasar. Pa, kung aduna may mga gitawag mga gigsunan, mo na nga gingon, pinagaya, I mean, sa Biblia, nagsultig mga binalitan. Time. Na? Okay. Naghang salamat. Naghang salamat, igsuong Jerry Laeg, sa Seventh-day Adventist Church. O kato ang iyang negative stand, mga kahigalaan. June Tigoy, King James Version, Lord's Day ang mabasa diha. Nagpasabot ng Domingo sa Laeng Version. Ug tukma gyud sa tema ni Bro Paul, matod pa ni June Tigoy. Mix Nunez, sumala sa Biblia. Kunya, pangitaan ni mo Revelation sa Old Testament. Okay, ililan ako na ko, Akwal. Maurito Istolori, nahubog man siguro ni si Laeg. Pinadayag ko no Jesus na aman sa New Testament. Kanong Old Testament, calling moderator, mag-alcohol check. Wala siguro. Kuan po na bro, kanang debate ni Relioso, wala gini siya nanginom karon. Huwag di po ni mo inom siguro si Bro Jerry, di kayo mukhaog baboy. No, mutilaw pagtanduway. Kung kulang ang Bible sa Protestant, kasi nangawat lang mo og Bible, matod pa ni Romeo Almario. Okay, so, okay, basa tago ba no? Matod pa ni Junjun Alcordo, Mr. Jerry Laeg, ang tema sumala sa Biblia. Wala mag-ingon nga tibuok Biblia. Ayaw, okay, okay. Okay, ayaw lang na. Ayaw lang kayo na. Harsh kayo, bro. Hinahinay lang mo sa inyong mga komento, ha? Comment lang, opinion. Ayaw lang ng emotional kayo kay mahulog manggod o kining dili na siya Kristohan nun ba? No? Okay, naarabay kanta na atong mga charismatic. No? Okay, mga Kristohan nun na ta. Ano po ilang kanta? Usa ato ng kumanon. Okay, so karon mo ato ta karon sa atong igsuon nga si Brother Paul paghatag og pangutana. 10 minutes na affirmative cross examination. Kaya pagabuhaton karon sa atong igsuon nga sa affirmative side, gikan sa Catholic Crusade Ministry, head servant kasi Brother Paul Alima, kung ready na ka, Brother Paul, ang imong 10 minuto sa pagpangutana, magsugod. Okay, unang pangutana, Mr. Jerry, mayon ka ganina nga walay problema ka sa pinadayag o revelasyon. Tinuod to dili? Oh, basta King James, walay problema. Tinuod na. Okay. Kaya nga naman, napokoy one minute. Nga no, nga, revelation niya, pinadayag. Gikan na siya sa dool sa gitawag o Grigo sa original nga pinulungan. Dili takabalik diya, Brad Paul, kanang imong topiko. Dili takabalik diya. Nga naman, walay mabasa diya. Kanang imong ipasalig litra po litra. Dili ka na mabasa. Naay mabasa siguro ni mo, pero sa mga bugos ka na nga mga translation. Dipunan lang na, muna gitawag sa bugos. Gipunaan lang. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana. So kayo yung nga ang pinadayag revelation synonymous. Wa kay problema diha. Mo yun ka ba kining pinadayag, ipadayag, revelation, apokalipsis, kinitanan puro synonymous? Tubag. Tinood na. Pero ang imong gipasalig, pinadayag yun. Dili gipadayag. Ikaw ra may gaingon ka ganiha nga managlahi gina basa lahi-lahi nagpinulungan English, Spanish, dili na namao. O mo na nga ang imong gipasalig ako mong giningi gisulat din eh pinadayag uno J sa to pa King James Version gikan sa Revelation nga gikan sa King James Version gihubad og binisaya mo nang akong gigamit sa pag cross examine wala ni mo na siya matubag pagsakto kay walay mabasa diha. Sunod pangutana. Kaya noon yun naman nga synonymous ang pinadayag, ipadayag, revelation, apokalipsis. Meaning, simbra siya nga libro. So, pakon ba ni mo nga mabasa na ko litra po litra sa ipadayag uno Jesus nga sa adlaw nga Domingo gigamhan ako sa Espiritu Santo? So, pakon ni mo dili? So, pakon ka na ko. Kaya ang imong gigamit, pinadayag uno Jesus, dili gipadayag. Muna akong pagsupak ni mo. Wa ka magamit o gipadayag rin sa imong topiko kundi pinadayag. Muna nga supak yung guni mo kay ang imong pagbuhat sa tema wala ni mo mahusto, wa ni mo masabti. Nga naman, pinadayag may mong gingon sa to pa sa King James Version. Dili gipadayag. Muna nga gisupak tika na nang imong gibasa
kay dili na mao'y gipasalig nimo sa imong tema. Sunod pong tanan. Miuyon ka na nga ang gipadayag, pinadayag, Apocalypse, Revelation, Synonymous. Apang utana, kay niuyon ka mang Synonymous, ngano musupa ka man? Tubag. Musupa ko, ngano? Tungod kay ang imong gigamit gi-specific pinadayag. Dili ang kanang imong gilitok diha, wala. Gi-specific nimong pinadayag onoges. Mo nang naisupa ko nimo kay sa pinadayag onoges, wala kay nabasa sa imong gipasalig nga mabasa litra po litra sa Biblia. Wala kay nabasa ni ana, busa bagsak ka sa imong unang barog. Sunod pang utana. Miingon ka ganina nga Synonymous. Unsa may meaning pag mo accept ka og Synonymous sa usa ka different words? Okay, salamat. Kanang tanang gitawag nimo Synonymous, Synonymous. Synonymous. Oh, mo na. Dili ta problema diha. Okay. Ang nagproblema lang kay imong gi-specific. Nag-specific man gugga, Brad Paul. Salamat sa imong pagtamsap. Nag-specific ka nga pinadayag onoges. Wala ta ni anang imong nga gilitok nimo. Wala ta ni ana nga naman gi-specific man nimo sa to pa King James version. Ug nanay mabasa nimo sa King James version kanang imong topiko, automatic pildi na ko. Pero wa kay nabasa diha, automatic pud ka wa ka barog pildi sa ga. Sunod pang utana. Okay, kay miingon ka naman nga walay problema nga Synonymous. Ang ako laging pangutan na, pag ingon ni mo nga walay problema ang Synonymous, ang buot pa ipasabot ni ini nga kanang gipadayag o gipadayag maura, tubag? Dili lagi mauna, kaya nga no, ang imong gilitok pinadayag. Oh, ayaw katawi mo kong lingon, kaya ikaw rin nag-specific nga eh. Ikaw nag-specific nga pinadayag, o nga karon ipugos ni mo ang gipadayag, kay tuwa dito ang imong tema. Ngano nga man mo gibutang gring gipadayag uno jis? Di aga na sayo, Brad Paul Alima, kay wa nimo malitok gring gipadayag, pinadayag sa ato padaghamang bersyon, na may bersyon pinadayag gri, walay nabasa diya ang imong gipasalig nga litra po litra ang mabasa. Wala, busa bagsak ka diya sa imong topiko. Sunod pangutana. Kay miangkon ka naman lagi, akong pangutana, kay miangkon ka naman nga Synonymous, ang gipadayag o gipadayag, maura na sila. Mao man ay meaning sa Synonymous. Premise, ha? Ang pangutana, namakakaba ganina sa imong pag-ingon nga kadto Synonymous nga ang but ipasabot, lain-lain nga pulong apan isaray gipasabot? Tubag. Okay, tubag. Wala ko mamakak. Siguro ka lagi. Tubag yun ako imong kategorikal. Wala ko mamakak nga no, ikaw mo'y nagpasalig nga pinadayag. Parang kaya na may version nga pinadayag, diya ka nasipyat kay way nabasa diya. Nga ang imong gipasalig, letra po letra, mabasa sa Biblia, dili mabasa sa imong gipasalig nga pinadayag, kay tuara di ay sa gipadayag. Ikaw may nasipyat, dili ako. Ano ako may nasipyat? Nga ikaw may nasipyat, kay imo mag-specific nga pinadayag. Sunod pangutana. So yun ka na di ay karon nga mabasa ni sa gipadayag o no jes ka ng Domingo. Dili lang di ko yun. Gipadayag, pinadayag. Di sa ko yun. Kaya nga no, bugos na. Kaya wala makabalik sa, nagtubag pa ko, wala kabalik sa gitawag o dool sa lingwahe sa Grigo. Nga imong gipasalig nga pinadayag. Dili ko mudawat niya na. Kaya daghang mga sumpay-sumpay karon nga mga magic-magic na Biblia. Muna nga, kaya imong magipasalig nga pinadayag. Dito ko nag-focus kay matod pa ni Darwin Gitgano, ang pinakadool ang King James version. Di ata kay nagsulti na si Lord. Muna imong gipasalig pinadayag o no Jesus. Karo mudaga na kagipadayag. Imo nang diaan ang pinadayag. Sunod pangutana. Sunod pangutana, wala ko mobiya premise niya, wala ko mobiya sa gipadayag o gipadayag. Kay mismo ikaw, miuyon ka na nga Synonymous. Karon kay miuyon ka naman nga Synonymous ni. Gibasa man nato sa gipadayag uno Jesus nga Domingo. Wa ko mga tanag bugos ha. Wa pa ko mga tanag sa bugos. Uyon ka ba nga mabasa sa gipadayag uno Jesus ang Domingo o dili kategorikal? Dili ko muuyon. Ngano? Ngano dili ko muuyon? Kay sumala sa imong gipasalig dili mabasa sa pinadayag uno Jesus nga King James version. Oh, dili na mabasa. Kanang imong gibasa, di na kumusali gana, kaya dili na naimo. Ang imo din ni, pinadayag, dili gipadayag. Una, ayaw kong pauyo na anang mga sinumpay-sumpayan lang. Kini, oh, imo ni, pinadayag, ono Jesus, Domingo, litra po litra, mabasa sa Biblia. Asa naman eh? Muni, pangitaan eh. Ayaw tong gipadayag, kaya wak ka nagpasali gana. Sunod, pangutana. Premise,
Sige pa dayag unod Jesus. Paminaw Mr. Laig. Sige pa dayag unod Jesus. Mabasa litra po litra sa adlaw nga Domingo gigamhan ako sa Espiritu Santo. Nakadungog ka wala? Nakadungog ko ana, pero dili na moy gipasalig nimo. Ang gipasalig nimo pinadayag unod Jesus. Dili gipadayag. Nganong adto mangigka didto? Mo ra nakasipyat nimo kay gipadayag unday mong gibutan din ni. Ha? Kung gipadayag pa ni di ka maglisod. Ngano man, version man na, niya kay pinadayag man ang imong gigamit, di, gibasa na ko wala, di, nagdibati ta. Niya karong gisusi na ko wala man yun. Muna nga, diya ka na bulyaso, kay kanang imong gipasalig, dili mabasa, litra po litra mabasa sa Biblia, kay tua kami dagan sa ubang version, niya gipadayag. Sunod pangutana, natubag ang pangutana. Kaya may tubag ka man na nakadungog ka sa akong gibasa sa pag-ingon ako sa gipadayag kuno Jesus nga sa adlaw sa Domingo igaman ako sa Espiritu Santo. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Ikaw nahibalo na ni Ana, dili na ngayon ni mo ipangutana. Kaya nahibalo na ka man. Kategorya okay, objection. Question, ipatubag. Kaya niingon ka man na nakadungog ka sa akong gibasa, litra por litra. Oh. Nakadungog ka klaro sa akong pag-ingon ng adlaw Domingo gigamhan ako sa Espiritu Santo. Kaya nakadungog ka man, unsa man akong litra po litra nga nabasa sa gipadayag uno Jesus, tubag. Tubag. Dili na kategorikal. Ayaw pataka. Dili na kategorikal. Ayaw pagbuot sa akong tubag. Kaya dili na sa kategorikal. Wala ka magpapili sa positive o negative. Mutubag ko, ayaw pag-object. Kaya dili, wala ako'y labag. Kaya dili kategorikal. Ngayon, tubag. Ang akong nadungog din ha, lahi sa nadungog nako o sa nabasa sa imong tima. Tinood nagkutlo kag Domingo diha. Pero sa imong tima gipasalig nimo pinadayag o no Jesus dili gipadayag. Og ako igo ra gyud kong nagpupot sa imong topiko Mr. Alima. Ngano man, naatay topiko wa ko mubiya. Wala ko mubiya ngadto sa gipadayag. Nga bisag imo pa nang gibasang Domingo diha. Kay ang imong gipasalig pinadayag o no Jesus King James version. O dili ka na nato makaplagan o ganang imong topiko na buli aso tungod kay walay mabasa diyang litra okay, po litra. So, nagpangutana. Last two questions. Duha ka pangutana. So, kay nakadungog ka man sa gipadayag uno Jesus na akong gibasa nga Domingo ang adlaw sa Ginoong akong gipresent. So, kay nakadungog ka man Mr. Laig sa akong gibasa sa uno Jesus nga Domingo. So, uyunan ba nimo o dili nga mabasa litra po litra ang Domingo sa unod Jesus Revelation o gipadayag? Tubag, kategorikal. Dili ko uyon. Ngano? Ang imong topiko pinadayag unod Jesus King James Version. Dili na diya mabasa. Muna nga dili ko uyon na anang imong gibasa kay nilabag ka sa imong gipasalig nga pinadayag uno Jesus sa to pa King James version gihubad og binisaya dili didto mabasa kay dili man mabasa wa ka kapabarog sa imong tima unta sa sunod nimo gipadayag uno Jesus mao unta na imong topiko parang di ka maglisod naglisod man ka karon kay King James ba imong gigamit sunod pangutana napay katapusan pangutana last question sana lang isa na lang last question. Kay miingon ka ba kay nakadungog ka? Nakadungog ka ba litra po litra nga na ay mabasang Domingo sa uno Jesus? Nakadungog ka o wala? Nga nakabasa kong litra po litra sa Revelation 1:10. Okay, oo, tubag. Tubag. Kategorikal. Di ko pra ni mong mutubag kategorikal. Mutubag ko kategorikal. Nakadungog ko. Pero ang imong gibasa, gipadayag. Dili pinadayag. Ang atong irgo karon pinadayag uno Jesus, dili gipadayag uno Jesus. Mo lagi na akong giingon nimo Bro Paul, nya ang imong tang topiko adlaw Ginoo gipadayag uno Jesus Domingo. Ana unta parang di ka maglisod, gyud daghang yang version biya. Nay version nya gipadayag na poy pinadayag. Unya hindagan kas gipadayag. Wala ka maka wa ka makaigo sa imong pangutana ngano man. Kay ang imong gipasalig din eh, pinadayag o no Jesus Domingo litra po litra mabasa, ako kang gipangutana di kakabasa sa King James Version. Sato pa bagsak ang imong pamatuod, kay pinadayag ang imong gigamit, dili gipadayag.
Oh, natubag ang panutana. Okay, daghang salamat mga igsoon. O diri natapos ang atong first part, no? Daghang keng salamat, Brother Jerry Laig, sa paghatag o pagtubag sa mga tanang gilabay ni Brother Paul Alima, usa ka membro sa Catholic Crusade Ministry o usa-usab ka head servant sa maong organization. Daghang keng salamat. Okay, mabasa tag mga komento para sa rebuttal mga kahigalaan, para makarelax-relax mo sila, inom-inom sa mugtubig diya. Matod pa ni Marjan Malon, nigawa si Paul, si Bro Paul, sa iyang tema nga pinadayag, kay walay mabasa letra por letra. Matod pa ni Romeo Almario, ang importante nakadungog tinuod na Domingo gayod. Matod pa ni Flor Jan Hilot, nakadungog man di ay naglikay-likay lang maunang tinuod sa SDA. Kay matod pa ni Maurito Istolore, sa sunod debate, Mr. Laig, imong pamatud-an nga adlaw Sabado ang pinadayag uno Jesus. Matod pa ni nauman na manigbasa. Klaro na si Bro Paul gawa sa tema, kay pinadayag man dili man gipadayag. Matod pa ni Reden Amistoso. Pildi ng RCC kay pinadayag lagi, Paul, dili gipadayag. Okay. So, matod pa ni Ken Lagiduhon, out of topic si Mr. Alima, because ang tema is pinadayag, pero nigamit siya Spanish Bible at iba pang version na hindi pinadayag ang nakasulat. Okay, matod pa ni... Okay, balik-balik. Okay, matod pa ni... Basa Taguban. Okay. Matod pa ni Bonnie Bonox, sa luuyan ni Laig, uy, wa kasabot unsay synonymous. Pero minguyon na siya sa synonymous. Pasabot ba ani, minguyon siya sa iyang wa nasabti, unsay pasabot? Okay. Okay. Okay, so kanang mga walay klaro nga kuan ha, pasaylo ako ninyo, diligyan ako basahon. Fallen Angels. Ako yawag pangalan, oy. Natagak nga anghel. Murag, sara may nahibalaan ako ng Falling Angels, ano eh? Murag. Surrender na lang, Brother Paul. Napil din na ka. Iklaro man kayo ang imong gipasalig, pinadayag. Dili, gipadayag. Pautod pa ni Fallen Angels. Punta, dili ka kauban ni Lucifer. Fallen Angels, don't go si Lucifer. Kamu mga anamak, Seven Angels, dili na may mo masayot RCC. Matod pa ni Alma Agunos Rico. Okay, so mo last tag, basa nga, basa ta. Ang padayag, pinadayag, panaglahi di ay na ipsod jud, Brother Laig, matod pa ni Jennifer Pagunsan. Okay, so, dili na takaroon magkuan. Muadto na takaroon sa atong second part. Ang rebuttal, katong gusto di ay mangutana, no, right after sa rebuttal, palihog kong comment kung gusto mo mangutana live, siguraduhan lang kusog ang inyong signal, kay kung hinay inyong signal, pagkayamukat yun ta. Okay, so right after sa rebuttal, pasudlon ta mo sa group chat, mangutana mo live sa atong speakers, pahitungod sa maong tema. So ako lang i-remind ang mga gusto manulod, nga ang atong rules and regulations sa mga gusto mangutana, aduna mo itulo ka question, pero ang rules diha, tanang tubag gikan sa mga speakers, inyong respetuhon og dawaton, no? Out of topic or dili man, tungod respetuhon tana, dawata lang ninyo. Ang naminaw na ang magtimbang-timbang sa inyong pangutana og sa ilang tubag diha kaninyo. Likayin ninyo ang mga ad hominem ha, kanang mga mingon ka nga kung dili nimo mabasa, nagpailabang nga bakakon ka. So ayaw lang anak mga brother. Pangutana lang mo, pag-clarify lang mo kung say gusto ninyo i-clarify, pero ayaw lang mo pagdungag og ad hominem. Kay kung mo ad hom mo automatic, ikikta mo sa group chat tapos dili na ta mo pasudlon sa sunod na to nga audience participation. So unta klaro ka na mga kaigalaan. So dili na ta magpadugay-dugay pa. O proceed na ta sa atong tatong second part, ang rebuttal. Aduna kita 5 minutes bawat speakers kamuhatag og rebuttal.
after sa rebuttal, as a affirmative, rebuttal sa affirmative, aduna pa yung 5 minutes na cross-examination, then vice versa. O, ang una nga muhatag siyang 5 minutes nga rebuttal, ang head servant sa Catholic Crusade Ministry, affirmative karong udto ha, Brother Paul San Pablo Alima, kung ready na ka, Brother Paul, mugsugod ang imong oras. So, salamat no, Mr. Moderator, o salamat po sa mga tubag ni Mr. Laing. So, wala man daw siya problema. Na kanang rebelisyon, pinadayag na. Dayon, miangko na siya, nga sinonimo. So, ako siyang gisundan o pangutana, nakasabot ka ba sa meaning sa sinonimos? Kay, miangko siyang sinonimos, pero sopako niya ang ipadayag. Sumurag duha ka diri laig ning akong kontra. Na ay diri laig na miuyon nga sinonimos o disembra, na po diri laig na miingon nga supak siya. So meaning, kini di ay si Mr. Laig, wala siya kasabot sa word nga sinonimos. Kanang word nga sinonimos, Brad Jerry, para mahibalo ka, madugangan imong vocabulary, no? Different words, but the same meaning. Kaya may admit ka naman nga sinonimos, nga no mo supa ka pa man, nga kanang gipadayag or pinadayag, nga niuyon ka namang sinonimos. Balansihan doon na to. Kanang pag-admit ni mo nga sinonimos, that is an admission. Na kung di-accept ni mo na nga sinonimos, imo nang gibidro ang imong pagsupak, nga sinonimos man ka na, rebelisyon, pinadayag, wa man ka kay problema diha, nga nung imo pa man yung tao nang iproblema ng pila ka word, nga ka nang ipadayag, pinadayag, a rebelisyon, sa Tagalog, kapahayagan, apokalipsis, pag kagat nimo sa tungutan na nako nga sinonimos, so dito na na-solve, na akseptado na nimo na siya. Accepted na nimo ang pinadayag, gipadayag, o apokalipsis o rebelisyon. So maunang nakaingon ko nga murag duha ka jiri laig akong kaatbang. Jiri laig na may accept nga sinonimos na nga words, o jiri laig nga may kontra sa iyang pag-accept nga ka na sinonimo. Mauna nga, miingon ka ganina, nga pildi ka pag mabasa sa gipadayag. Kung maupani ang tema. Karon ma-accept ka naman nga sinonimos na. Sa ato pa lamang nadaan ko sa argumento. Nga naman, sa gipadayag, uno jes, nga miingon kang sinonimos, sinonimos gani, lain-lain na nga, spelling o words kapag hanay, pero maurna sila nga libro, Mr. Laig. Mauna nga sa sabadista di ay, ang sabadista di ay, pag gipadayag di ay, lahi din ang pinadayag sa ila. Pila din ang kalibro na diri laig, lahi din ang rebelisyon, lahi din ang libro, lahi din ang libro na apokalipsis, lahi din ang libro ng gipadayag o pinadayag. Isa na siya kalibro. Mauna nga, kinahanglan nga makahibalo taon sa ning sinonimos o miangkon ka naman. So, wak naman ko maglito diha ng area. Kaya admitido ka naman nga sinonimos, so lain-lain nga words, pero maura ang buot ipasabot. So akong napresentar karon sa inyo, gibasa na ko ang atulo pa gani, daghan pa rin ang mga Bible din nga akong ipresent, pero tulo pa nga akong napresent, pero sa tulo nga akong gipresent, wala gyud niya masupak. Niadtohin noon sa King James Version, naghimo siya og lahi nga kanang version nga wa nako gamita. Kay lagi ko no pinadayag akong gibutang sa proposisyon. Pero lahi man ko ba diri og kining naghimo proposisyon, nahibalo man ko what is synonymous. Ang sinonimo bahala pa nagipadayag, pinadayag, apokalipsis, maura man sila ang buot ipasabot. O miangkon ka na nga synonymous. So sa pag-angko ni mga sinonimos, that is an admission nga gi-acceptar usab nimo ang gipadayag uno Jes nga atong mabasa, akong balik og basa. Gipadayag uno Jes, sa adlaw nga Domingo, gigamhan ako sa Espiritu Santo. Nangutan ako kanimo ganina,
nakadungog ka ba sa akong gibasa? Iyong ka nakadungog. Kay nakadungog ka man sa akong gibasa, unsa man akong gibasa sa gipadayag unod this nga litra po litra mabasa, mitubag ka ka Domingo. Sa ato pa, nadungog man din mo Domingo, nga nung misupa ka man, nga nawasa man ito litra po litra. Ang imong gihimo, dito hinuon ka sa gipadayag nga word. Wala ni mo bungkaga ang akong nabasa, nga naagyutay nabasa, nga Domingo, o wala kay nahimo sa pagnigar ni ini. So klaro, daw sama kini sa muingon kita nga walay adlaw. Pero nga nung muingon ka man nga walay adlaw, nga hapit man gani maliki ang imong agtang sa kainit sa adlaw. Muna nga nabasa na ako ang Domingo, o wala kay lain nga nahimo, kundili ang pagbungkag ni anang hiding. Ang hiding ang imong gireklamuhan. Pero praise God, nga may akseptar ka na, nga sinonimus di ay ang mga words nga gipadayag, pinadayag, Revelation, Apocalyptus, sinonimus, meaning, ni admit ka na, nga isara okay, na time sa libro, o sa akong pag-present, klaro nga akong napulbahan ang Domingo mabasa litra po litra. Okay, daghang salamat, Igsoong Paul Alima, gikan sa Catholic Crusade Ministry. So matod pa ni dipinsa sa kamatuoran, pinadayag, pinadayag, ipadayag, bugna, sa bugna, kapangdayagan, English, Revelation, mauran na bro Jerry, gihimo lang ni mo katawanan ang imong panabot. Matod pa ni Marlon Ahiktin, paalisbo, para di ay sa mga SDA kanang pinadayag, ipadayag, o Revelation, o uban pa, lahi-lahi ng meaning, pastilan. Mura man ang founder o builder. Basta is, okay. Founder o builder, naunsa naman tao ng English language, trying hard. Okay. So, karon maproceed na karon mga kaigalaan sa 5 minutes nga pagpangutana, cross-examination sa negative to affirmative sa rebuttal time. Ako lang tamong remind speakers, nga 5 minutes lang ang inyong oras, palihog, direct to the point na lang, no? Iwasin na lang ninyo ang mga premise para daghan mo magkutlo. So, pamubi ang inyong pangutana para taas-taas nagdaganon sa itong 5 minutos. Okay, Brother Jerry Laig from Seventh-day Adventist Church, usa ka host sa programa sa pag-uting kay sa kamaturan. Paminaw na to ang cross-examination. Okay, pangutana, Bro Paul. Akong gibasa ang pinadayag, sumala si mong pasalig, pinadayag Onodges, na dili mabasa ang Domingo. Husto ko sa iyo. Categorical, direct na tubag kay 5 minutos rata. Sa imong gigamit, wala man kumugamit ana, sa akong gigamit na Revelation 1:10, mabasa nato nga Domingo. Litra po litra, og niingon ka ganina nga synonymous ang gipadayag o pinadayag. So kanang imong gikupta na gipadayag, synonymous na sa akong gipadayag, ang Domingo. Sunod pangutana. So baga ang akong pangutana, ayaw paglilihay, kay ikaw nagsultig pinadayag, ang akong pangutana, gibasa na ko din is pinadayag onodges, walay nabasa rin Domingo. Sakto ko sa'yo. Sa imong gibasa, lahi sa akong gibasa. Ang akong gibasa, giangkunan ni mga synonymous, nabasa na ko sa pinadayag onodges, nga mabasa nga Domingo. Mr. Moderator, wala ako magamit ang nga version. Ang akong affirmative, nagamit ko og tulo pa ka Bible. So nabasa na ko ang padayag o i-admit niya nga synonymous nga mabasa ang Domingo. Tubaga lagi ang akong kategorikal. Ang akong pangutana, kay gidawat na to ang tanang version unya tukma ni sa imong topiko kay pinadayag onodges. Akong gibasa diri ang pinadayag onodges, walay nabasa ang Domingo. Husto ko sa iyo. Tubaga na ang kategorikal. Sa imo sa basa, nawa na ko sa misa as affirmative, akong gigamit kining gipadayag, nabasa nato dere ang Domingo. So mo na ako tubag Mr. Jerry, ayaw ko pagutan as wa na ko gamita as affirmative, nagamit ko og kalig-onan og akong na probe og imo nang giuyonan nga kanang gipadayag or pinadayag is synonymous. Sa to pa ni accept ka ini nga pinadayag po ni siya og nabasa nato
ang Domingo litra po nito. Okay mo na nga dugo. Ang akong pangutana, ayaw paglihay-lihay. Kay gigamit nato ang tanang version og sumala sa atong rules. Dawaton ang tanang version. Ano mo lihay man ka? Imodre, pinadayag onodges. Akong ibasa, pinadayag onodges. Dili mabasa. Ang pangutana na ko, kategorikal, tubag ka. Gusto ko sa'yo, tubag. Sa imong gigamit, gawa na ko gamita, walay mabasa diha nga Domingo. Bili, pero sa gigamit as affirmative, na ay mabasa nga Domingo. Objection, Mr. Domingo. Okay, objection. So, ako, objection. Na Domingo. Objection time, 2 minutes and 48 seconds. Ito tubag ang kategorikal, gay. Okay. Hindi mo siya matubag kategorikal. Ipatubag ang kategorikal para nga mudason kung pangutana. Ganong di man siya matubag na gilawat man ang kategorikal sa Biblia sa ato nga rules. Mali ko na ko, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Andali lang, moderator's time. Bro Paul, ang imong tubag nga sa imong Biblia nga gigamit walay mabasa, nagpasabot ba na sa kategorikal nga husto siya nga sa iyang libro nga gibasa walay mabasa nga Domingo sa pinalayag Unogis? O na nga kategorikal ang iyang gipangayo, Bro Paul. So mo na kong tubag, ha? Sa kanang iyang gigamit, gawa na ko gamita, walay nabasa diha nga Domingo. Pero ako okay. Man affirmative. So nabasa na ko dere sa ako presentasyon nga naay mabasa litra po litra nga Domingo. So kung nakasabot siya na nga tubag, kategorikal, akong giingon na sa iyang gigamit, nga wa na ko gamita, Lord's di ang mabasa dito. Pero ako may affirmative, ako man ang nag-present og evidence. So nabasa na ko dere sa unong days, nga naay mabasa litra po litra nga Domingo, og may accept naman siya nga sinunin mo, so na sila. So Lord, okay, next question. Niangkon ka na nga dili mabasa. Pero ang pangutana, ang kono ni mo nga kining imong giingon nga dili mabasa, dili makapabarog ang imong topiko sa imong giuyonan nga dili mabasa. Ang kono na ni mo dili kategorikal. Ako ang kono nga nabasa nako ang Domingo, tulo ka version pa akong gigamit, nabasa litra po litra nga Domingo. O mo ni ang wa ni mo mabungkag, Mr. Laig. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, klaro og dayag kaayo sa publiko o sa social media. Ang imong giuyonan nga dili mabasa. Uyon ka nga wa ka pabarog ang imong topiko sa imong giingon nga dili mabasa diha sa imong gibasa. Uyon ka o dili, tubag. Napabarog nako sa akong gibasa nga imong giuyonan nga sinonimo sa nang gipadayag o pinadayag nga naay mabasa litra po litra nga Domingo. Og maon ni ang wala ni mong pamabungkag. So tulo ka version na pinabasa og akong nabasa litra po litra nga Domingo. So pangutana. Okay, moderator's time. Baka pangutana, bro Jerry. Baka pangutana, palihog. Oh, di man siya mo tubag. Paro mo gid na nga di mabasa nga nung di man gid mo tubag. Sunod pangutana. Unang pangutana sa duha na lang ka pangutana. Ang kuno na nimo nga ang inyong Domingo mo ng Lord. Dili ba? Kaya ang kunon man nimo na nga ang Lord mao nang Domingo, ang kunon nimong pagano ka, tubag. Adili na mo'y atong topic, Mr. Laig. Ang atong topic akong i-resolve nga Domingo ng Onodges. O wa na kay pagutana nga iharong sa akong gipresent. Ayaw, pag-comments, sa atong tema. So nabasa na ko sa Domingo ang uno J sa Revelation og may admit ka na nga synonymous. So pangutana direkta sa atong proposition ay ang pangitag laing pangutana nga wa na nakagpangutana siguro. Pangutana nga og ayaw lagi pag side comments. Ay sa side comments. Ayaw pag side comments kay daghan kong pangutana nag face lang siguro sa mga pangutana. Wala ay side comments. Ikaw ang nag-side. Okay, moderator's time. 1 minute na ito bago. Okay, moderator's time. Moderator's time. Okay, moderator's time. Mga kaigalaan, no? Oh, ato lang magtingon kay para kuan. Moderator's time. Naapay 30 seconds, Brother Paul, nga nabilin sa yang 1 minute. Nagtubag pa siya, Brother Jerry. Iwasan lang nato ang side comment. Direct na lang sa atong kuan. Brother Paul, kung gusto pa ni mo tiwason ni mong 30 seconds, pwede ni mo tiwason, Brother Paul, go ahead.
Awala ko mag-side comment kay niaman ko sa 1 minute nga pagtubag. So ang akong tubag mo on eh, pangutana sa base sa tema blad dire. Kuma na kay pangutana nga base sa tema. Proceed sa imong pangutana katapusan. Sana pangutana. Imong tema ni, ha? Imong tema ni oh, nga pinadayagologis. Unya nangutana ko ni mo kay adlaw sa Ginoo, Domingo man ka. Unya sa ubang version Domingo ra sa uban adlaw sa Ginoo. Uyon ka ba? Nanas tima ha? Uyon ka ba nga ka ng Lords? Maon ang Domingo? Sa tupa, pagano na? Tubag. Uyon ka, dili? Dili ko mo uyon. Kay kana manggong Domingo, geek derived from Latin word Dominus, the Lord. So kanang Domingo, so among gi-presentin eh, kanang imong gibasa nga Lord's Day, dili na matubag nga Domingo. So wala na mo nabungkag ang akong gi-establish. Tulad pangutana. Okay, wala na yung pangutana, brother. Okay, so mauto ang last question ni Brother Jerry Laeg. Ug daghang salamat, Brother Paul, sa pagtubag sa mga pangutana ni Brother Jerry Laeg. Ug mao kato ang mainiton ka pangutana ni Brother Jerry Laeg gikan sa Seventh-day Adventist Church. So naa na tayo mga naka-line up sa gusto mosunod no sa group chat ng mangutana. Pwede mo mangutana karon pero after na sa rebuttal PM lang mo kinsa nang musulod pero pasaylo ako anang dili na ko matanaw ha kay paspas kayo ang komento sa atong mga igsuon magsapaw-sapaw dito so within 5 minutes ni comment og mga 87 kabuok ang new messages una kung naa ka sa ika-20 ika-40 pasilip na. Higit ka mabasa. So palihog lang kung comment eh, para mabantayan ako. Eh, nag-monitor, manggug ko sa... nagatanaw ko sa monitor para mahibalaan na ito. Kinsay gusto mangutana. So nanay naka-line up, mga 70 Adventists o mga CFT. So katong gusto mangutana, comment lang mo nga gusto mo musulod sa GC para mangutana. Brother Paul, karon mga nga ito, paminaw na ito. Karon ang negative stand. Sa negative side, Brother Jerry Laeg. Sa iyang 5 minutes nga rebuttal. After ani mangutana si Brother Paul, so kung ready na ka Brother Jerry Laeg sa Seventh-day Adventist Church, ihatag dako kanimo ang imong 5 minutes sa rebuttal. Okay, salamat kayo. Salamat kayo, Bro Rolando. Salamat sab ni Brother Paul Alima. Niyamog ko sa negatibo mga kaigsunan. Particular, nagtanaw ko siyang tema. Ako sang gi-question sa pinadayag, gusto siyang mulihay. Gusto siyang dili mo tubag. Pero gikinahanglan gayod kay naa sa entopiko. Yang kun siya nga walay mabasa diya. Pasabot akong gidasunan nga uyon ka na nga dili dai makapabarog ang imong tema sa pinadayag onojis sa imong gipasalig. Ito ang magamidagan sa uban. Namutana pa ko nga mahitungod niya na nga Lord's Day. Kung adlaws Ginoo, adlaws Ginoo, adlong Domingo. But bang pasabot, nga ganang Ginoo ninyo mo ng Domingo. Milihay na sab siya mga kaigsunan. Ha? Muna nga dili siya pwede. Yang gigamit ang gatong Latin nga gitawag og Dies Dominis. Dominica. Ha? Dominica. Wa sa kabalong agikan ka na sa Dominicus. Lord, dili na adlaw. Muna nga atong nabalaan mga kaigsunan nga usa ka dakong paglabag sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay wa magkayuniforme ang ilang nga mga pamahayag. Nganong wala magkayuniforme mga kaigsunan, lahi ang iyang gipabarog, bisag dili na mabasa, iyan ang gibasa nga Domingo, wala siya may balo, nga gikan ka na sa mga inusab. O gana kung naapay referensya mga kaigsunan, sigurado ko nga mabukog yun kini gatong amigo nga ang ila na aday sila sa inusap mo na nga doon na ay sumpay. O doon na ay mga Domingo. Mga para presbugos lagi mga kaigsunan. Naaman tayo dool sa Grigo, ang King James Version, dili na diya mabasa. Huwag na iyang pasalig. Usa ka na ko na nga pagtulunan sa Iglesia Katolika o ilabi na yun sa atong amigo. Nga kung mupabarog ka o Lord's Day, kung nga gitawag o Adlaws Ginoo Domingo, gamita ang gipadayag, Brad Paul.
kay ego ragyog ko nga nagtumbok nining imong pinadayag uno jis unya ningon pa ka nga imo kong gi pauyon wala na say problema pero ang problema na animo ang nakadako lang problema kay sa King James naglahi na dito sa King James walay Domingo dito sa pinadayag uno jis apang sa uban na ana o saray tawag na to ni ana mga kusunan nga bot ba nila ipasabot nga ang Spanish sa Lord Domingo kay usaraman adlaw sa Ginoo nga butay to adlaw sa Domingo sa to pangilang Lord Domingo munang dilita makadawat ni ana mga kusunan. Nanggawas na karon mga kaigsunan ng mga bugos ng mga Biblia na matod pa silang pare nga ang King James mo'y dool-dool, Brad. Ayaw paggamit ang mga bugos. Nga naman, nga nung wala man diri sa original. Nga nung wala man sa original. Kanang imong gipamatod, wala man sa original. Tuwa man na gina, dito, gipamudyot ni muna nga mga Biblia, ha? Dili man gani ka mo yun nga akong basahon din nga wala yun. O niya kay Agtog yung ganyan ang imong Spanish. Ngayon naman diyan dati sa original nga Grego wala man. Nga na may gibisaya, gikan sa English King James, gibisaya, pinadayag. Ngayon wala man. But pasabot, wala siya kapabarog mga kaigsunan. Parang gigo niya nga, wa ko na kumugubaan ng, saan ako pagguba nga dili man na mo imong gipasalig? Pinadayag o no Jesus imo gipasalig dili gipadayag nya imo kung pagubo na la negatibo ko ang akong gibasihan ang imong tema pinadayag o no Jesus minuksok ko gipadayag dito adto ang imong gusto nganong wa man imo gibutang nga gipadayag diha ka nabuli aso kay gisusi na ko ang pinadayag walay nabasa diha nga ang adlaw sa Ginoo Domingo. Walay nabasa diya. Muna nga, usana ka na ko nga pagtulunan nini nga tong amigo Hid nga dako na ni siya nga pagtulunan ni mo Bro Paul. At least ang debate makahatag ni mo dako pagtulunan ni mo. Sa sunod, ayaw na gamit ini kaya di nagkakalusot ba? Kung ako tubang ni mo ani, di kakalusot ani. Kaya ligunit raman ko sa imong topiko. Wa man ko ingon ni kawas ko sa imong topiko, imo man gina. Nga wa may nabasa sa pinadayagologis. Tuwa man ka sa laing mga kahulugan, nga maura man ka, kung maura, nga nung managlahi man sila. Domingo mo dito, dris pinadayagologis sa King Jesus di man. O na nga magduda ta, mga kaigsunan. Ako lang kay Pahibalusanan, niya manggod ni mga igala, nana sila sa nabutang nga na-change. Muna nga, ang ilang nabutang na, Domingo na. Pero sa tinuod lang, dili gina mga kaigsunan. Ha? Kay kung mao pa na, naa sa original. Okay, bisa sa time. Grigo, naa sa Grigo. Okay, salamat. Okay, daghang salamat, Brother Jerry Laig, sa imong 5 minutos. Nga ribatal. Karon mo ato ta karon mga kahigalaan sa 5 minutes nga cross examination affirmative to negative manguta na karon si Brother Paul San Pablo Alima sa atong negative nga si Sir Jerry. Okay, kung ready na ka Brother Paul Alima sa Catholic Crusade Ministry, ang imong 5 minutes magsugod. Okay, so ako to balikon tong para masabtan ni Brother Jerry Laig no premise niya. Balikon na ko tong ingon ni Brad Jerry Laing nga mi-accept siya nga synonymous. So, once again, Brad Jerry, pwede ba nga i-explain ni mo what is synonymous kay mao ni ang keywords nato sa atong debate karon, ipadayag or pinadayag? Once nga mo-accept nga synonymous, unsa may meaning ana sa imong stand? Ako, tubag. Tubag ko. Kanang imong gisulti nga mga pulong matod pa nakalilahi nga mga pulong maura, pero ang imong gipasalig good Brad Paul pinadayag uno Jes managlilahi mo gud ng bersyon mo na nga wala man na unta na nimo i problema kun imo paning gipadayag kay wala tay kuskus balungos
nag-agad ra magugo sa imong topiko. Ang imong topiko pinadayag manggod na nagoy, pinadayag na ko dire. Wala may nabasa na ko. Mo na nga siguro nang gawas nang maingon ana, dili na gid mo makapareho, no? Kay diha sa King James pinadayag, wala man di man mao si imong gibasa. Mo na nga nakaingon kung dugos niya. Next question. Oh, kay mi-accept ka naman lagi sa gipadayag. Nga nang problemahon man nimo ang gipadayag o pinadayag nga mi-accept ka naman nga synonymous na siya. Tubag. Tubag. Wala ko magproblema, ana. Ikaw mo'y nagproblema kay bisag na ay pinadayag at tugi ka gipadayag. Nga naman, na naman imong tema. Grabe, daghang version ba ya? Imong gi-specific na pinadayag. Nung ako may imong maglibog nga imo man eh. Igo na ko nagkupot sa imong topiko, Brad Paul. Lima nga pinadayag uno Jes. Unya ang imong pangutana sa ako, gipadayag, ba imo gi kong ipa-acceptar. O akong gibasang pinadayag uno Jes, wala biya mabasa. Anong ato mo ko atong imong gipadayag nga wak man ni mo gipasalig diri, pinadayag man. Nadagham yung version, natubag ang pangutana. Sunod pangutana. Okay, as affirmative, kaya wala man ay problema ng sinonimo sa imo, nabasa man lagi nako sa gipadayag o nojis nga Domingo. Huwag miingon ka nga wala'y problema. Tinuod ko dili. Tubag, ang problema lang diha ka ng imong pinadayag o nojis kaya wala'y nabasa. Ang imong gilitok, ang gipadayag. Wala naman ka nagpasaligan ng gipadayag nimo. But pasabot ang pinadayag uno Jes managlahi na sa imong gipadayag kay ngano Domingo dito nya samantala imong gipasalig sa pinadayag uno Jes dili mabasang Domingo mo na musupak yugo bisag imo pa nang mabasa kay mao man ay imong gipasalig Brad Paul may mabasa diri sa pinadayag uno Jes wa may mabasa mo na nga wag yung kakapamatuod sa imong timang pinadayag uno Jes natubag sunod pangutana so mingon ka man nga way problema ang mabasa ang Domingo sa gipadayag uno Jes. Tinuod to nga may problema nga mabasa ang gipadayag sa gipadayag uno Jes ang Domingo. Tubag, dako na nang problema nimo. Ngano? Nga pamatuod ka nga pinadayag unya way nabasa dito. Problema gina nimo. Ngano man? Mr. Moderator, objection. Akong gipangutan, okay. Ako nangutan ang pinadayag kay ni Oyon naman siyang synonymous. Ni Oyon ka naman synonymous ang gipadayag or pinadayag. Muna nga akong balik ang pangutana. Kanang miingon ka man nga way problema nga mabasa litra po litra ng Domingo sa gipadayag uno Jes. Tinuod ba tong imong giingon ganina o namakka ka? Asa nag-object ka pa? Pangutana na to. Okay. Oh, tana na dai. Nag-object magugga o nya garo nang utana dai ka. Ano nag-object bitso na lang pangutana. Tubag. Di lagi ko muuyon ana ngano kay ang imong topikong gigamit pinadayag uno Jes. Unya ang pinadayag uno Jes lahi sa pagkasulti sa imong gipadayag. Muna nga naglito ko bugos kay ngano man sa original wala mabasa. Pero nabasa sa imong gibasa. Muna nga daganang magic-magic din ako mutuwa na ngano man. Nagpasalig kag pinadayag uno Jes pero dili gayud mabasa. Muna sa pinadayag uno Jes buliyasog yung kabawa, yung pinakabasa. O pinadayag uno Jes nga Domingo. Sunod pangutana. Premise ni Oyon ka nang lagi nga gipadayag o pinadayag synonymous. Bali ko na kung pangutan ng pagin matubag. Kato bang imong giingon ganina ba nga sa pinadayag gipadayag uno Jes, wa kay problema diha nga mabasa ang Domingo. Di ba miingon ka ganina na makakaato o wala? Tubag. Wala ko mamakat. Ngano? Ngano wala ko mamakat? Kay bugos mo na. Oh, ingon bitaw ko nga ngano man sa King James Version wala may nabasa ang Domingo. Tuwa man sa imong gipadayag. Muna nga, problema ho ni ng bugos. Inyo muna. Pero din eh, wala kita. Wa ka ka pabarog sa imong topiko sa King James Version. Nga imong gipasalig. Nagbalik-balik na kaya wala ko'y problema. Dako na ng problema ni mo. Kay walay nabasa na to. Pinadayag uno Jes nga Domingo diya. Tuwa sa imong gipadayag. Pero managlahi sa original. Sunod pangutana. Duha ka pangutana? Last two questions? Duha ka pangutana? Last question. Duha. Sa ato pa kay balik-balik man yun mo nga wakay problema nga mabasa ng Domingo sa akong gipangbasa. So, uyon di ay ka nga mabasa litra po litra ang Domingo.
sa akong gipangbasa ng mga ebidensya. Kaya dili ko yon. Tubag. Tubag ko sa imong categorical, dili ko yon. Yan o, sa imong gipasalig din he, pinadayag o no, Jesus, walay nabasa din he. Tua ka nagbasa sa ubang mga version. Tubag ko sa... Okay, objection. Tubag ko sa mga categorical. Ha, nga akong gipangutana, baka itong akong gipresent ba, niingon ka man ganin na nga way problema nga mabasa diha ang Domingo. So, on yung question nga wak pa ganin matubag. So, sa ato pa, wak may problema nga mabasa sa akong gipresent ang Domingo, sa ato pa, uyon di ay ka, nga way problema nga mabasa ang Domingo sa Unogis sa Revelation 1 chapter. Chapter 1. Dili na kategorikal, hindi pangutanan. Uyon ka ba lagi? Ako pangutanan, uyon ka ba? Kaya mayon ka mang way problema. Tingon ka naman ng way problema nga mabasa. Sa ato pa, wala kay problema nga nabasa na ko litra po litra ang Domingo sa Revelation 1:10. Uyon, dili. Tubag, dili ko uyon. Nga no, sa imong gipasalig, wala'y nabasa din ng Domingo. Tuwa ka nagbasa sa mga gipunan. Munang dili gyud ko muuyon ana ngano man nagsulti na kudaan nga adunay mga Biblia nga bugos nga gipangpun-an lang kay lagi giangkon man ninyo nga kamoy nagbuhat sa Biblia pero sa imong gipasalig sa King James version dili nato mabasa ang imong topiko nga Domingo busa bagsak kita Mr. Paul nini nga King James version busa sa sunod tuhon na ginani mo imong tema sunod pangutana last okay. Last question Mr. Laing, nadungog ba nimo sa akong stand na nagpasalig ko nga bugamit ko King James version o wala? Nadungog na ko gyud ang imong pinadayag. Imong gilitok ang pinadayag. Ay sa nagtubag pa ko. Nagtubag pa ko 1 minute. Wala last naman ang imo ni nakakapangutan na. Nagtubag ko. Nagisgot kag pinadayag o no Jesus King James version na. Kay gikan na siya sa King James version gihubad og binisaya mo nang gitawag pinadayag na dro King James version. Niyobad pinadayag, wala din he. Og imong gipasalig, pinadayag uno Jesus Domingo, litra po litra, mabasa sa Biblia. Ako ibasa, wala. Muna nga, dili matuhuan ng uban nga naman. Sa imong gipasalig, wala na basa din he. Natubag ang pangutana. Okay, daghang salamat, Brother Jerry Laig, sa pagtubag sa tanang pangutana ni Brother Paul Alima. Nga hatag karon og cross examination sa rebuttal time kanimo daghang usam salamat Brother Paul Alima sa imong paghatag og mga pangutana. So, karon mga kahigalaan moadto ta sa atong 5 minutes nga rebuttal sa last part na tanong. Karon paminawon ta ang rebuttal ni Brother Jerry Laig sa Seventh Day Adventist Church ug usa ka defensor Adventista. Go ahead, Bro Jerry. Okay, salamat kayo, Bro Parsong. Salamat sa ni Brad Paul Alima. Ngayon lang kong ispin sa mga kaigsunan tungod kay kanang mga team maghihatag sa ako. Ang ako lang nga, giklaro lang yun ako nga kanang team nga iagid unta nga mapamutod as pinadayagologis. Ora na. Muna nga, akong gipaminaw, ako ganing gikros-examine, wala niya makuha mo. Gusto siyang mulikay, pero di man sa kalikay, kay lagi gidawat maanta ng version. O naon niya, iya pang gigamit ang, gigamit niya ang gipadayag. Kaya na ay Domingo dito. Muna nga, klaro na ko nga, ang debate na to, nag-specific ta o version, King James na, pinadayag. Wala ta mag-specific, wala ta mag-kuha nga tanang, magamit tanang version. Pero, ang specific yun, ni Bro Paul Alima pinadayag uno Jesus mo tong gipangitaan ako siya wala man siya nakuha wala man siya nabasa agad saan saan ito ang sa gabasa sa uban niya mga version unya matod pa dili siya matawag original pero dool kayo sa original matod pa ni Father Darwin Gitgano nga ang King James Version dool kayo sa original nga paghubad ug mao na igi litok sa pare nga si Darwin nga kana mo gamito na to. Karon kay gi iya mo gyud gipasalig pinadayag uno Jesus, gi-question ako siya nga aba wala man. Uyon ka ba nga way nabasa diha sa pinadayag uno Jesus
nya Domingo litra por litra mabasa sa Biblia. Gusto ba ko sayo? Dili niya makuan mga kaigsunan ang mga kategorikal. Muna nga, usan na ni kadako nga pagtulunan nga pag mo pamatuod kay klaro gini mo kay debate guni, dili man yung mga mag, nag-lecture ta. Debate ni siya. Gani, bisan gani sa mga winning word sa challenge question, kinang langyod niya ka nang imong gisulat, mo gi mabasa. Muna nga, dili ka kabalik ni ini sa saktong dagan sa orinal ngadto sa Grego. Dili mga kaigsunan. Ngano nga mudagan man ta dito kay lagi naa sa gitawag nimo equivocal sa mga duha ka mga kahulugan. Nigawas ra mong gunagot sa pag-abot sa pag-change sa Saturday ngadto sa Sunday. Inyo nga mga basahon nagawas mong guna siya mo na nga nanggawas karon sa mga Bible nga Domingo. O Domingo, pero back to the original, dili na to na siya mabasa. Nga naman, bunga raman ka na siya sa pagbuot sa simbahan. Nga usbon ang Lord's Day, up nga to sa Sunday. Muna nga, ato nga, mupamatuod, ganita susunod, ganang dili po tamo labag sa itong simbahan. Labag ba ta sa itong simbahan na nga, klaro kayong gipamatuod din na. Mabitaw nga gusto na ko nga doon na gin-untay gitawag o referensya para nga matuki gud nato. Pero kay wala man dibuta nga mga referensya mo na nga dili ta maka buot o dili mo gamit og referensya mga kaigsunan. Mo na nga ni Brother Paul Alima ako la pong kuan niya nga may pagka professional nga debater. Lais oban ako na nga nalibati mga kaigsunan. O nga na agad noy mga nindot kayo. Ato rason lang mga rason may labot si kurason. Okay. Lai-lai mong guni mga debatidor. Guni mga debatidor nga sige, emotional attack. May mga debatidor nga mauna, daga mga pulong nga mga makapasakit sa isig katao. Ato lang, bungguo na to ang atong mga argumento. Kanang yung ipanggamit mga kaigsunan, ano kaingon ko, tungod kay dili na mao sa original, dili na mao sa orinal, ngano man, Kuryaki Himira. E butang na to nga ang Kuryaki Sunday. Butang lang na to, pero di tamo yun. Sunday. O niya kay Lord's Day ba? Kwan po na, Lord, mo po na siya. Mabit ako siyang ipangutan na, nga ka na dahing Sunday, mo po ng Lord. Di man siya. Kumauna kay, kung wala ang Lord's Day, naamang ka ang Sunday. Kung wala ang Sunday, naapod ang adlaw sa Ginoo. O, na ang Lord's Day wala adlaw sa Ginoo, na adlaw sa Ginoo wala pong Domingo. Kung pasabot ka ng imong Lord, mura po na ang imong Sunday. O, muna nga, hindi klaro mong ginadiha, no, nang watag lang ko ninyo mga idea. Sumala sa Marcos 2:28, ang gingon diya nga adlaw sa Ginoo diha, ang ipasabot din ha, dili lang na to sumpayan dito, Saturday yun mga kaigsunan. Saturday yun siya, pero, wa man ta magpamatuod ana. Pero ingon nga negative na naman ta sa final ako lang nga gilitok nga mao gyud nga gipasabot bisan ang Iglesia Katolika nagpamatuod ana. O wala wala mo masayod tagaan ta mo mga dokumento natay mga basahon dire. Pero wala naman ta ana magamit kay lagi okay time. Okay, salamat. Daghang salamat Brother Jerry Laig. Sa imong 5 minutes nga final stand. So, karon mga kaigala, atong paminawon ang final stand sa atong igsuon gikan sa Catholic Crusade Ministry, Head Servant Brother Paul San Pablo Alima. Ahead, okay, thank you, Mr. Moderator, sa nindot nga pag-moderate. O kang Brad Jerry Laig usab no sa ato ng negative side. So as summary, wag yun ko maglisod no sa paghandle nako sa debate kay even si Mr. Laig wala may problema sa iya. Ang word nga gipadayag, pinadayag, synonymous sa manas iya. So sa ako as affirmative, so dili na ko i-focus diha
ang sa title sa libro. Kundi ito yung sulod sa verse sa Revelation 1:10 nga nabasa na ako ganin ng Domingo o nakadungog siya nga Domingo ang litra po litra nga nabasa. Pero naghimo siya laing butas nga iya ning gikural o gikahon dito sa King James Version. So never good ko naghisgot nga sa King James Version na ako i-probe. So diha nga point, wala may magkaabot ni Brad Jire, so lahi ang iyang destinasyon, King James Version gipadayag. O hinumduman nato nga ang pinadayag, dili lang kay ang King James Version. Daghan pang mga version nga may gamit o pinadayag. So dili na nimo siya i-single out. So, ang gihimo ni Brad Jire Laig, nagpresensya o laing nga ebidensya. Wala yun siya ka bungkag sa akong tulo pa lang ka libro nga gigamit. Tulo ka translation sa Biblia nga akong gigamit. Nga naagyod mabasa ang Domingo. So, iyang gipakadakaan ng King James Version 1611. Hinumduman nato nga naapay una sa King James 1611. Og maunin siya akong ipakita, no, last nga ebidensya wala ako nabasa ganina. There is atong mabasa, no, sa una pa sa King James, ang kang William Tyndale nga translation nga akong ipakita sa screen, no. So William Tyndale's New Testament 1534. So una pa siya og 77 years sa King James Bible. Wala pa ganit ni siya ay versikulo. Pero mabasa nato sa kang William Tyndale nga New Testament, Revelation 1:10, I was in the Spirit on a Sunday. So, mabasa yun ang Sunday, no? Sa litra po litra. So, sa among panaghisgot ni Brad Jire Laig, no? Sa proposisyon, ang iya lang nahimo, ang nagawa lang ni Brad Jire Laig as negative, ang pagsasabi na bugos. But who are we nga moingon tag bugos? Nga even ang mga Bible societies, migamit man, gumagamit sila ng dalawang, at least dalawang pamantayan kung paano isalin ang Biblia. At tanggap na magkatuliko ang formal correspondence na Lord's Day. Sa aming debate, hindi naman Lord's Day per se, kundi i-resolve lang kung ano yung Lord's Day. Sunday ba or Saturday? As affirmative, as Catholic, i-prove ko na Sunday. Kaya kailangan na gumamit tayo ng dynamic equivalence. At sa dynamic equivalence, doon po lilinaw na yung Lord's Day sa formal correspondence ay Sunday. At marami pa sana akong ipresenta ng mga Bible translation. Ngunit, si Mr. Laig, ang kaniyang pwedeng gawin lang naman ay sasabihin bugos. So, paano natin ito madala doon sa isang debate na ang iyong kalaban ay parang authority na magsasabing bugos? Kaya, malinaw na napresento na litra por litra na basa sa gipadayag, which is admitido siya, na synonymous lang ito. Kaya sa summary, wala pong nagawa si Mr. Laig sa debating ito at patuloy na tumindig ang paksa na mabasa litra po litra ang Sunday sa Revelation chapter 1, verse 10. Hanggang sa huling sandali, nakatayo ko ang bandera ng katotohanan na ang Lord's Day ay Sunday. Magandang hapon. At God bless po sa ating lahat. Okay, daghang salamat, Brother Paul Alima, sa imong final stand nga gihatag. Congratulations usab sa atong mga speakers karon, Brother Paul Alima sa Catholic Crusade Ministry o Brother Jerry Laig sa Seventh-day Adventist Church. Congratulations sa inyong malinawon o kining informative nga debate karong hapuna. So ang debate na to karon iabot kitag 2011 ang people reach 1450 ang engagement, 99 shares og 71 kabuok ang nilike, so na ate mga 72% nga positive rate sa atong debate karon. Good job
mga kahigalaan. So, hantod sa sunod higayon mga kahigalaan, dili lang diri natapos ang atong debate, na patay nakalatag na ng mga schedule. Ato lang ang i-announce pohon, no? I-announce lang nato na pohon. So, I think next week si Brother Paul mo balik yapon, talain pang tema nga usaka radio commentator yata ang iyang makalaban. So, surprise lang nako na protagaan tamog hinkin sa iyang makalaban. Nag-post na nako sa atong pro kamaturan Facebook page. So, katong wala pa naka like o share sa atong kwan, naka like o follow sa atong Facebook page. So, palihog ko subscribe sa atong Facebook page para naamoy update o ayaw mo kalimot sa pag-subscribe usab sa atong pro kamaturan YouTube channel. No? O ang programa usab ni Brother Jerry Laeg sa YouTube yapon, ang pag-uting kay sa kamaturan, i-subscribe po din nyo o hanggang kay Brother Paul ang Crusaders, no, YouTube channel. Tumaw ka na ang mga suportahin ninyo mga kagalaan kay puro kini mga apologetics o naapon ni mga pamahayag niya. So, mga kagalaan, Brother Paul o Brother Jerry, basig na amoy mga pasalamatan ang inyong mga supporters karon. Brother Paul, ikaw nalay una, Bro Paul, basig na kay pasalamatan. So, daghang salamat, no? Maraming salamat po sa lahat na nagsubaybay sa ating programa, at sana nakapagbigay kami sa inyo ng edukasyon, sapagkat ito naman ay educational debate. Sana ay may napulot po tayo na aral sa debating ito. God bless po sa ating lahat, at lalo na sa aking katunggali, Brad Jerry Laeg, at sa kaniyang company sa SDE. So, God bless sa inyong lahat at kay Brother Roland Parts, ang ating Superman. Suma sa atin ang pagpapala ng ating Panginoon. Okay, salamat kayo, Paul. Brad Jerry? Thank you very much, Brad Paul. O usab ni Brad Roland Parts. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban sa atong tulumanon, pag-uting kayo sa kamaturan o puro kamaturan. Doon na kami mga YouTube channel, pwede ninyo mag-susi mo dito para nga maka-cut-on punta. Natay naghang dito nga mga School of Debate. O pwede mo subscribe sa Purok o kang Sir Paul nga Alima. Kanako sad, kaya hapit na may mahuman na ng among 800 kapi na. O, hapit na mamonetize. Ang imo, bro, Purok, pila na? Hapit na po ko, close to 800. Mga 2,700 ang watch hour na lang ang kulang. Okay. Thank you. Og, walang tipanong salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Og, mayong hapon ka natantanan. Okay, daghang salamat mga kaigsunan. Bro Jerry, ayos sa paglakaw, kay ikaw ang mag-closing. Okay. Di lakaw yun si Bro Jerry. Okay. So,